Lubog na mga kadyam, oh, lubog na. Balik. Mga sundalo, muagi sa suba. Kitag bayi, hap andayon. Hilang kalami mansad. Awan na ikaw diyan. Nasala na nare. Naputol mo. Gap na ka. Wala magaga gadalag ikubag not. Alirap. Ano? Ito bata na eh. Utok ba? Hukasay mong kanina. Sa dalang rak. Hukasay mong kanina. Ida itulod. Silan. Asa ba? Hukasay mong kanina. No, ida ipata ba? Ida itulod. Silan. Nara, mana ko duwan sa usang pagplano. May yung bulsa ba? Biyahan na dia. Ha? Pero na, maka diam, bili na naman para tadi. Bili dari dapat dibili. Sunda, mga bukit. Ano kita? Kabut. Nandito mo kami kaya nadukduk ako ng lubi. Tugali mo na wala man sa bitayan. Bali, bogon na tumoy. Ha? Bogon tumoy. Na. Malus-lus na ako kinahimo. Dako ang kina.